Ang karon tong hatagan og pagtagad. Pinada kini sa usa ka babae nga mapatawag lang sa nga Juna. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan na nga tong sender si Juna. Kini akong problema, mahitungod din sa kumbana. Kini kinaiya ba nga sobra kaayo ka maayong tao, magihatagon nga sobra nga wa na gid sa lugar. Pero ara niya gimasabtan no, sugdon ko ini ang tanan. Kanta-kanta ko yung kakuha ko. Doyo, anyway. Suwayan lang ako, bro. Pinungo din akong Tata Edwin Montijo kay gana. Musta to siya sa akong partner si Gilly Dilmar na ibuong siya nga nung wanay tingong-tingong sa radyo. Wadi siya masayon nga. Nibiya na akong partner, be. Katata ni be. Suwayan. Ako na yung i-open dito. Namugnaw na ang gugma mo, wala na'y kainit ang mga pagmahal. Dili ka na romantic, nabala ka ako, nagduda na akong giilisan mo. Taphaw ng imong mga pagtagat, daw nakanaw na ang imong saan. Timan inga, dili ko mahimong biyaan ka. Timan inga, ikaw lang ang gugma ko, ikaw lamang ang gimahal ning dughan ko. Antuson lang magpaabot ako, kay tingali og may lain pang higayon. Mapukaw pagihapon ang pagbati mo, bisan pag mausab ug mahalon mo ako. Kay buhi pa ang akong paglaom, nga kitang duha ang magkadayon. Timan inga, dili ko mahimong biyaan ka. Timan inga, ikaw da ang gugma ko, ikaw lamang ang gimahal ning dughan ko. Kay bisan kanusa pa, kining gugma ko imo lang. Kung may ulan ug may unos, mawala kini ug ang kalinaw mo banos. Kining gugma ko magpabilin, ngaway paglubad, bisan pag ikaw kanako ay pagtagad. Kay buhi pa kining akong paglaom, nga kitang duha ang magkadayon. Inga, dili ko mahimong biyaan ka. Timan inga, ikaw lang ang mahal ko, ikaw lamang ang di mahal ning dughan ko. Maayo! Huh? Maayong adlaw! Ano naman naging maayo? Pasinag kurog-kurog, tapos kabugnaw sa kong tingog. Kinsa Maayong kong karoon taon eh. adlaw! Kinsa karoon eh. Dugisto! Dugisto! Ako mga ang isang pitkit sa karoon sa. Si man lang tiray ninyo mo! Unang tira, hindi ataon, Provida. Tabang dong! Tabang? Tabang! Ano nga yung si tabang?
Wadres istong tiray. Balik lang sa agi kay wadres imong gipangita. Uy, yun na, ipamakak di arba taon kay. Nantiray na ako, day! Uy. Kusay tayo ni mo! Uy, ay lagi pagano. Klaro kay tuyo anak mga ira sa kwarta. Uy, tao na unsam sa taon kay. Basin tao pamugas o paglungag tao na sila ang iyang pangayoon. Di ako na kayo naugon ko sa tiray. Istong, uy, istili. Balik dire. Huy! Ay, pabutal ko niya. Ano tiray? Ay, sus, makalabot kini tawhana. Ay, pe. Doon ay kanon sa inyo na pero way sudan. O, dong. Bati man pog mukaon tag pulos kanon nga way sudan go. Maog yun, sakto yun na imong giingon ah. Tagi nag 5 istong. Magapayto na ginamos. Doon na naiguna ng 5 pesos. Uy, Ay, ayaw lang sad anang ginamos dayoy. Ay, kuan manghubag man sang atong simod og kinao na nang ginamos nga dunay una. Kung manghubang ang imong simod sa ginamos, nga dunay una. Hala, sige, ginamos, hipon ang palita. ay, Na, manghubag yapon tana oy. Kay priyas ra man as Ay, ginamos. dawatan ni nang tirayo. 50 pesos na. Dana na gabi ha, sudan ninyo. Dana na, Ay. sige lakaw na. Ay, salamat. Gamay raman tao ning 50 pesos, oy. Pero maayo na lang ni kay sawa, di ba? Nalaarin ako dong istong. Sige na. Salamat, do. O na. Sige na, bye-bye. Salamat ang ha. Sige. Kaluoy sa staff, tigo. Istong! Balik ka. Ang Balik ka. nga kadayo, iso ba ni mo? Tag 20 pesos naman ang puto sa sudan sa gawas. Bihon, utan, munggos, ug uban pang baratuhon nga pinutos sudan. 20 pesos na ng pinutos. Pero nga nung 50 may mo gihatag. Karat ng tiguangag pangayo. Ay mo na hatagan na ni mong dako. Ay, noon sa matawag, tibot ang baba ni Wade. 50 pesos akong gihatag taon. Kaya naman sa taon to, palit sudan niya pa ni hapon. Kamay, rin 50 pesos. May adlaw, Paristong! Pre! Nakada sa inyo, pre? Hala, si Marindaling, Maronday, dyan na, oh. Ano sa tuyo, anak? Mga ina tingin mo kwarta na sad. Ay, mag-liso-liso tayo. May magtrabaho sa Pari Anton. Sabay, aral mahibaw kung sa iyang tuyo, ako'y matubang na niya. Pre, ayo! Prestong! Doon ay gibuhat si para istong mare. Paabot ako nas gawas. Ako'y atubang nimo. Mayra di ay mo na tuyo nimo sa kumbana. Abi ko bag mangayo kag kwarta. Uy, sa taon ba di, uy? Mas arang-arang bet may pagkaputan kay ninyo. Kay wa mi anak, samtang kamo doon na. Ay, sorry kaayo mare. Unsa daghan mo kay mo ani sabay. Basta naas istong. Si istong ray padid-an sa mga kayuan kaayo. Kung naas istong hasa daghanang mo ari ang mga yung kwarta. Ginagmay sa gud ihatag ni istong pero daghan man sad sila. Noong sa masan pare, uy? Ako pa niya, inig-eleksyon na sa barangay, mudaga na sa konsyal. Sigurado ka di mudaog na, kay manghatagon man. Dili ko masugot anak mare. Daghan man kay mga wa pa siya mga politiko. Samo tagid musud siya ng politika. Kapoy. Mare, nga to pa, Mare. Gusto si Marindaling, dahil na ay. Husto. Husto nakahusto. Kuan, sigurado gyud ko mudaog dai. Kung dagan ko pagkakutsel, umabot nga eleksyon pero 2029 pa man dai. Nayo pa kayo buhi pagkadana. Basta dagan ko 2029 dai. Istong. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw lagi. Patuga-tuga man ka ng politika, oy. Dako kag magasto, ana. Di ta magsugot ana ay layo abi ang eleksyon barangay. Kining mo problema ro Maria ato timan nun. Ay, kuan man gud bitaw pre, uy, kunang pre, tabangi ko nga dili na manguhit si Usting pre, uy. Ha? Kaya gusto ko lagi siya nga makabaton mig kuan, makabaton mig anak. Miyon argon Marindaling. Kadiyo tragon kitsa may di makaanak ninyo ha? Kitsa Mare? Oh, wa pa mi masayod pre, kay mahadlok man mi nga magpahilig og doktor. Ano mahadlok man sad mo, mare? Ay, basta kay dili mi kadahan nga masayod kung kinsa ka na mo dunay kuan o dunay apan. Pero nagduda ko nga ako ang dunay apan pre, Marie. Hala, managot ang nagduda man ka nga ikaw ang diferensya, mare. Kung tungod kay kaliwat man namo nga kaanak, ang ako kung maguwang babae, dili ba ako makaanak, niya, maubitang kuan, sinagop, nagsagop na lang siya anak, unya, doon na sa kuy, doha ka iksuon, doha ka iyaan maringa, dili pud makaanak. Ay, kaliwat ko din yung di makanak Mare. Kuya o makambitas Mare yung sting Mare. Pero kita tao siya anak sila yung babae. Porbida no. Uy, di ko masigot pre, uy, na, maghikog ko kung maunay buhato niya. Mao nga, niya lagi ko pribit. Tabag akong bana, pre, uy, nga dili na mga bit ug manguhit. Maluod ka pristong, uy. Tabag nga akong bana, tabag siya ba nga dili na mga bit.
Naluoy ko sa akong kumari nga naminaw, mo nga akong giagnyang akong bana nga tambagan ng among kumpare nga dili nang manguhit og mga bit. Kung gusto gid sila nga dunay maila nga anak, managop na lang silang bata. Apan kay wa man gyud klaro kung kinsa nila ang dunay apan. Ako gipugo si Mari Daling nga mo sikreto mi og adto sa doktor nga kami lang aron ipa-check up siya og doktor kung siya bagid ang dili makaanak. Og na-shock si Mari Daling sa resulta pag-eksamin sa doktor niya. Unya to? Hala, muna resulta sa imong pag-eksamin niya, doktor? Yes, ma'am. Wa kay diferensya, ma'am. Makatagaw ka na. Tuo lang na ako. Kay sukad, wa pa mahitabungan na sayop ko sa akong pag-examine ng babae nga sama si imong sama ba sa akong gihimo karon diha nimo. Oh, wala ko'y diferensya nga sa pagkababae, sa pagkaasawa. Magkaanak di ay ko. Ang sa ato ng gingon. Kung mauna nga wa kay apan, si pari usting di ang dili makaanak, Mari. Base, no? Di ba, Dok? Ang ako tayo ba na ang dili magkaanak? Dili kay tingali lang, siya gyud ang baog. Kay okay naman ka, wa magka-diferensya. Unya, sa mayaw na una ni Moron, Mari, nga wa man di kay apan, ha? Ay, di lang ako sultihan akong pana, Mari. Uy, nga dili siya makaanak. Dili ko gusto nga mag-uul siya, Mari. Pero, Pero unsa man, ha? karon nga nasahid ko nga makaanak ko. Ay, ganahanoon ko nga, magsapak ko. Oh, ikaw, Dok, unsa may idea, Dok, aron magsabak ang akong kumari, ha? Sayon ra kayo ka na, ma'am. O saragay buhaton mo aron magsabak ka. Ah, unsa man, Dok? Ha? Unsay buhaton ako, Dok? Well, lahat akong sa gyud kun buhaton mo aniya sa kung una-una. Sa nga mortal, gyud kun buhaton nimo kini. Ay, karon nga nasayod akong makaanak di ay ko. Gibati ko nga gusto kong magsabak. Naaran imo kun buhaton nimo kining ako i-suggest ning niya sa kung una-una. Ha? Ay, unsa ka na, Dok? Magpaanak ka og laing lalaki. Doktor. Uy, ay to nagbuhata, Mari. Uy, ayaw taon, Mari. Maluoy taon kang pari usting. Uy, maluoy taon ka niya, Mari. Nakita ko ang kamaya sa dagway ni Mari Daling. Human siya masayod nga makahatag na dai siya og anak. Apan na problema lang siya kay di mo siya makahimo sa pagbudi sa iyang bana. Samtang sa laing bahin sad, nagkuyog sa dayang akong bana og ang bana ni Mari Daling sa doktor. Nagpa-check up po di ay si usting sa doktor. Unya to? Ay, paita, pre. Oy. May pagwag ko magpili og doktor na hindi ko masayod nga ako rin dili kahatag og anak, pre. Bidan. Nung pahiling sa kag doktor, biday. Inaanin lang ba katay? Ayaw lang saba si mong sawa nga nagpa-check up kag doktor. Naon lang. Oo, pre. Dili na ko siya sultihan. Aron dili siya makaunahon pangita og anak sa laing laki, pre. Pwede ra masulti ka niya, pero yung ingon ni mo sa barilaling nga makaanak yun ka. Kung magtuog yun siya, nga makaanak ka, nga dunag yun kay, siya may dunay apan. Dili siya magduna nga maggamit og laing laki, di ba? Husto sa pre, no? Dot kini ato ay laki. Mali mo niya ko sulti niya, pre. Hindi sa nagtambag niya, pre. Hindi ka abot ako sa bahay, ha? Hindi na ako isulti kang daling. Ito rin, mas doktor si Maridaling. Nagpa-check up din siya. O makaanak siya, dahil dyan na. Oh, lagi tong. Ay lang pagsaba ni pari usting, ha. Dili gusto si Mari Daling nga masayod ngang iyang bana di makaanak niya siya makaanak kay mag-uulman. O karon nga makaanak ni si Mari Daling, klaro na lang nga si pari usting gyud ang dunay apandong siya ang baog. Siya gid. Alam sa mong kasayoran dito dito migikas doktor. Nagpa-check up si Pariusting. Ha? O ang resulta sa paghiling sa doktor niya, si Pariusting baog! Di makahatag og anak. Dito sa demog doktor, no? O banda Ug kita. di gyud ay makaanak si pari usting. Adaan pag kung na agyud sa bana ug wa ni Mari Daling ang apan. Pastilan niya gusto ra bagid nga makaanak si Mari Daling, uy. Pupida. Kupahar bang Maridaling eh. Bigot kayo. Da? Aw. Di ba? Kakit pa sa puto. Nagkagi kay laki may ibugan na niya. Mag-ibid-ibid mga laki. Oh, di ba? Wapa ako sa Maridaling. Inot ang parusa imo Ay, uti. ilagi day. Ipatasan da. Dayo ay mot nga no sa nagalito ko ato ang takoy plano ato taon. Bahong adlaw, nung esto. Agoy, na nasa nagtawag ni mo silong ay mga sa tingin ng kwarta. Kinsa na? Kinsa na? Ay, na. Ako rin manunin mo tuping. Mga kuni dong estong og makaon. Uy, gusto mo dito ping rin nawag dahil ariun ako kay gutom ko rin siya. Pabuta ka niya boss dito ping! Naog ko! Agpuyo istong, ha? Ayaw pa kanaog. Ayaw gyud. Day! Recorded by X Thunder Gaming.
Ay, salamat kayo aneng usa ka gato dong istong. Away sa payan, way sa payan, ay. Hindi problema, ay. Ay, kabuutan. Gunin mo dong. Sige Noy Tuping, at tiki ginagmayo akong bana. Ing naging nga buutan Noy, usag gatos ba na yung gihatag. Wow, di ko lang sensyon, kanara giton. Ako pa. Ikaw dong istong inigabot sa barangay eleksyon. Langsad niya dong, ha? Ay. Ay, konsihal, siguro yung kang daw kay buutan ka man kayo. Manggihata ko. Buhi pa mga tatao na 2029 pa ba rin? Puno ito kayong puno. Hala, sige dong. Ato sa ako, ha? Og usbon ako. Salamat. Si Istong na dahil mong pasalamatan. Ako di ay, di lang ka magpasalamat dahil na ako. Eh, ganun magpasalamat man kunin mo. Wa makagihatag. May hatagi ko, may. Pasalamatian ko sa ikaw. Hatagi dayo ko. Si Batay, kapoy ni mo. Ay nagbalik ha. Ay nagyod Noy Tuping. Mao ba ba? Sige, boss. Mauna, Usting. Mas maayo nga sultihan ta mo. Ang imong asawa sa tinuod lang, dito man ang doktor. O ikaw gyud ang dili makaanak. Hindi ko ganahan pa. Ay, basig, mga bit nga ako asawa kung nasayod siya, mga makaanak din siya. Niya ako mo hindi ka anak. Basta lang, bida po nimo eh. Wa man ta sa among kaliwat nga dili makaanak. Basta lang. Pero nganong naingon ka man ning taon, anak? Nag-uol ko kumayo ni pa eh. Nag-uol ka? Kung ako pa tingali ikaw, no? Kung ako pa ikaw ba, sultihan kusdaling. Aron, managop na lang mo og bata mo ni nindot. Di lagi ko pa. Bahala na lang eh. Dili na ako siya sultihan nga ako dahil dili makaanak. Mabdus ka, Marie? Oh Mari, maplusasad ko sa among ikaduhang anak ni Istong. Hala, yaya ni mo, Marie, uy. Magduha na ng imong anak. Pero ako, hey, wa pa yung taon. Ay, ako pa ikaw, Mari. Panagop na lang mong bata, eh. Ano lang pag hunahuna nga makaanak ka sa laing laki, Mari, kay dako man ang sa... Gusto ko kong makaanak, Marie. Ang... mangita ko laki nga makahatag na ko, ani. Dili ko sa himo ang kabit. Gusto lang ko nga magkaanak mi. Anak lang ang gusto na ko, Marie. Aron akong atimanon o amumahon sa akong bana. Mari, nasuya og maayo si Maridaling. Humanasayod nga nagmabdos na sad ko sa anak namo ni Istong ug buhaton gid kuno niya ang tanan nga makakita siya lalaki nga mohatag niyag anak. Di kuno siya mga bit, magpaanak ra kuno siya. Unya usa ka adlaw ana, gabi na wa pa mauli sa bahay si Istong, nabalaka ko kay sayo baya na sa nga mauli gikas trabaho. Wasag ko man ni hapon, gipaabot ko gyud nga mauli ang akong bana. Unya kalit nga mitunga sa bahay si Pari Usting, nangita sad sa iyang asawa. Mao ba Pari Usting? Wa ang imong asawa pag uli nimo sa inyo? Wala lagi maray, mga bito. May ani ko kay namasin ko niya siyang isuroy din sa inyong bahay ba? Ay wa man siya mo anhi pre. Asa mo rin babayhan na eh? Nga ako sa bana pre, wasan mauli. Nagpaabot sad ko niya kay magdungan bayag gid unta mi kaon pirmi. Uy, asa mo para isto mo? Murag nas mo binamos gabi eh. Ambot eh, asa ka siya? Nanawag ko silang trabahoan, wa man sa mag-overtime. Oh, maadto man sad gani unta ko sa inyo kay magsusi ko kuno ba masangit og inom dito ba uban nimo. Na, Arias beta ning duha ka nangita sa Tomang Paris mari. Sige, di lang ko magdugay. Adan lang ko mari niya. Masig inauli na rin ko sa bahay. Arias ako mari ha. Sige pre, basta nga ulit na to sa mali tinuod. Ay, gutom na ba ya, uy? Asa pa man taon ning akong bana, uy? Salamat ka ay pareha nga misugot ka sa akong hangyo. Maria, maura ni ang una tapusan na itong panagkuyo, ha? Kung ang saan itong ibuhat, tabaan ang Padre J. Badayo, saan eh? O, pre, uy. Nasaytong dako ni sa. At manghinaot ko nga masudla ng akong tiyan sa atong kibuhat. Aron ba may anak naming atimanon o mapadako sa kampana. Ang kakuan, bahalang din na ng sulan, Maria. Basta lakas taon yung puyong. Lakas rin niya, kanira kausar taon. Lakas yun ni Maria Dalinga. Pagkagarbusa
Sa akong asawa. Wala, oy. Di man ko garbusa. Dili kay kanta. Nginutag tingog sa kumbana nga mukanta, oy. Bida. Api lang kay gunay. Klaro kay mo tiyan. Asa badugay. Na nasa tayo lang anak. Uy. Sumaroy. Ha? Tago, kayo ipakita sa akong anak nga si Usting. Ha? Kaya iya ka patyon. Patyon ko na ka ni pare Usting. Ano ko itong patyon magkaniya? Unsa? Maptyon si Maridaling kung ikaw ang amahan ni Stong? Ay na pamakak, Istong. Kay mismo si Daling. Misulti nga ikaw yung nagamahan siyang sabak. Di kulatan niya pag-ayong yung asawa, oy. Porbida, ngagal ko tao na. Bitaw day ka na, pasilo ka taon ko day. Sagot di. Maridaling, magod siya. Gito yung mamugod ka may tabo. May day kay para makano. Payos ka, Blair! Payos ka! Hindi mo kipag-butsa na ko asawa! Ay. Kita na ko, di patyon ka! Uy, Tago. Ayaw makita ni Usting. Tago, Istong. Ginawa ka! May resulta ng kamanggihatagon sa akong bana. Huwag siya makabalibad sa akong kumari nga mihangyo niya nga magpaanak. Aw nilayas ang akong bana o wala mapakita sa amo kay mahadlok kapatyo ni Pari Usting. Unsay buhaton ako nga mabalik ang akong bana? Ipasaylo naman ako siya sa iyang nahimong sa. Bi kuno bi unsa akong buhaton? Unsa man kamo ang pasaltihon? Jonah. Okay, ang sender na to karong adlaw Sinday Juna, Ate Pres. Juna. Kani Sinday Juna, ambot lang saon ni Ate Pres. Okay. Nga naman. Kani yang bana, magyatagon kayo. Karoon na sila kumpare, kumari. Nga di makaanak. So, hangyo na yung kamari, Ate Pres. Nga magpaanak taon siyang bana. Ay, Ni Istong. Niya si Istong, magyatagon man. Di wa, makabalibad. So, na mabdos. Kausar, Ate Pres. Oh. Mabdos na yun. Unya? Pag mabdos, hibaw yung bana nga si Usting. Ni katong iyang kumari ni Juna. Ni Usting. Dayon, Sulti kulata kay sulti man si kinsa to Daling. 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 Sulti mas daling nga si yang kumpare nga si Istong mo Sulti mo pud siya. Bitaw ba nga Naganggaw sa Adi ako ano te press. Makasulti gyud siya kay si Kay? Usting di man kay bawo man siya nga di siya kana. Sure gyud siya na ibao yang Ito bana ba siya? na. Nga Di. di gyud siya kana. Ang iyang bana dito sa doktor. Naingan. Naingan siya sa doktor nga di ka anak. Si Ah, si mao ba? kuan man may makaanak si Daling. Wala gyud daling siya, daling. Mao Mo ba? na may nagutay po yung si Usting ang anong na mabdo siya nga di siya manakit siya manag kulatag yung Usting. Kayo aman sulti. Nalaon niya karon kada kong gubo. Nahibawan nga si layas lagi Istong lagi taon. Nilayas Katong bana ni Kuan ni Juna. Juna. Ah, kay- Patyon kuyawan siya. Kuyawan siya. Yang sa ako nakapasaylo na cross Juna sa hitabo. Kay murag gidawat lang sa Juna siguro. Pero ang Kay, problema si ang- Istong. Ang ko Ah, si anong Usting. ta, no, atong akong para na ako, nisulti siya, pero dili ang iyang kumpari, kay magguba man ang ilang ka. Yan ang tali nga, ko ang ganang one night stand, baron, akong nahitabuan, ana ba, para magguba man ang ilang Katong nauli ko. kong dugay dong. Oo. Nakita ko bulaki Nya, nga. usa sa dong ka nang gusto kong doon natin anak. Di ba? Di, anak. Ang Baka kita dali niya, iya explikaran ba? Galing Pero nasulti naman niya. Mo nilayas lagi pare. Istong taon na tipis wa na muli. Aba na, di pa. Bam, sabi ato mataba ka di ba kay gubot mo kini pamilya ba be. Gubot yun na. Naang nas Bible be. Kani kay party mo pamilya ba. Naagnis Bible be. Are be. Kay murag busy mo kay ka anay mo mga show. Nangita pa siya kung asan adapita sa Bible. Di busy kay siya sa imong show daga siya show at press. Nganong mga muan na pamisa sa iyang siyo nga niamta sa atong trabaho ron. Lahi man ng unya na nang imong siyo, bam. Bam ko niya show diha bam. Oh. Sigag pangor. Karon bam. Oh, karon. Ako lang gitanaw, ako lang giklaro. Ako lang Ay, klaro. Kung klaro ari din mo yan. ka diri sa ang kaning ug mo ingon kag kanang nahitabo nila nga magpaanak sa laing laki kay ang iyang bana dili makaanak. Mubalik ka sa basic katong sa Ten Commandments. Naaman to daan dito Goliath, di ba? Gusto na pulo ka suko sa Dios. Nga. Dili mo kaibigan ng asawa sa mo si katao. Tuasay ikaw nom ngayo pagpakighilawan. Apo na sa Ten Commandments. Pero na gitugutan bam nga di makaanak ang si Abraham. Di ba? Ang asa to asa. Nga di makaanak unya gipaanak siya sa iyang maid, di ba? Ang katong Iya asawa di mga anak. Di asawa. Ang iyang asawa Oo, mo tayo iya. nagsugo. Iya man tang asawa may nagsugo. Ah, oo, nga ro makaanak Kindulog ka. sa atong katabang kay dilim ko maghatag nimong anak. Si Sarah man sa Sarah. nagsugo. Pero Sara okay na. Sarmiento. Okay na to.
nagubutal pagkadugay. Gingin na niya kato yung may nga si Sarai kay wagsun na magsukol kay Sarai kay siya na. mabdos ang Abraham. Pero, kana sa ma'am, giukihan to sa ginoo. Oh, murag yukihan na to Ate Pres. Kay para mabitaw nga ang anak ni Abraham sa laing babae kato yung sulugoon mo nang gituan nila kato sa Ismael mo nang gituan nila nga mo kagikan sa mga Muslim sa istorya. sa ilang muna Ate Pres. Kay unang Abraham, ang unang anak ni Abraham kato si Ismael, anak man siyang sulugoon. Sila si sila si Isaac ug si Jacob diri naman sa iyang tinuod nga asawa. Apan sa Old Testament kana siya. Kung ari sa New Testament, Mateo 15 versikulo 19. Kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang unang-huna, pagpatay, pagpanapaw, daotan nga pagpakighilawas, pagpangawat, pagpamakaw, pagpuputang buto. Kanina utang dire, giingon dire, maunay kadtong mga unsay nga nini, sumpay nis kadtong giingon sa Ginoo nga ang magagikan ang musud sa baba dili makahugaw, kundi ang magagikan sa ang mugawat sa baba ug apil na dinhi kining pagpanapaw, daotan nga pakighilawas. Mao ni siya kay kini mga desire gikan man sa imong heart, gikan man sa imong kasing-kasing. Pero sa side po Dios istong Ate Pres, murag lipay-lipay pa siya. Kay nakaana ko to siya nga lami ang maridali. Usa? Unsa oy? Di ana masusi siya. Lami ang maridali. Oy. Di ana siya. Lami arbang maridali. Uy, adugon kay daghan kay mukuan na ng mga lalaki, birig-birig niya. Mao to dingo to iyang asawa si Judah sa. Palungo di karon kay diya tubangan niya di sulti. Mao ba? Ingo siya. Pero niya naman siya ni dali nga kanina lang nga last yun ni di Wa kausar gyud sila ni tabo Ate Pres. Lagi. Oh, kausar pero may na lang to dong istong. May lang to. Bilaw ka to. Lami kidaling to ngay. Ang akong timbang-timbang Goliat, ang giapas ra gyud ni babae Anak lagi. Dili gyud ang iyang desire nga pagpakighilawan. Anak lagi. Ang iyang nga makabaton gyud siyang anak. Oo. Na Oh. Ako pa ni daling dito siya sa Amerikano. Bitaw no. Apa. Wapo ba siguro? Apam, Wapo siguro may mortis tayo. Oo. Magpapanak sa Amerikano. Oo. Mahal kiplito mo plano. Di ba naman nagay apa? Kami nagkakapam ko diri ko. Adto ka dito sa may manggo ay daghan. Oo, niya awad to ka sa kuan Dumagiti. Dumagiti. Adto sa may lapu-lapu na pit. Daghan mo mga puda. Bakal juga ito mangitang Amerikano sa palungon pa. Ang ako lang aninday no sa maong hitabo kanang naang kanang kisa may nagpatamag dire si Doon na, iyang asawa ni Kuan Istong. ang ako lang kasulti ni mo dun na gingilan niya yung bana. Oh. Ang ako lang Wa nilayas gyud si Istong. Wa nagpasaylo naman siya. Nahadlok tayo alitawon oy. ang ako lang may kasulti mo ni Jun na nga ang imong bana kanang sulti siya nga ikumpisa lang mong hitabo kay Isa lang. dako man siyang sa kana bitong dahil kausa nga dilim tani ang isultis kanginan Okay. pero basta party confession doon naman ipakasekreto pero ito lang ipaambit nga pag pangumpisal beto no ingon ko nakapanghilawas ko padre kingdom de kuspare di gamit kag dili di mo asawa Nya. mao na Kausara. mo na tabot ang tong sugilanon Na pwede ko pisal dito ba? Gingnan niyang pare. Padre, gili ba gidili man ang pagpamakak? Gingnan niya. Nya. Ni ko pisal siya. Nakaansa. Kanang ni kumpisal mo kato ganina ako to asawa o sa may kumpisal ni mo sulti ko. Sulti. Kaya gidili, wow, isa di na pwede do. Dili. Abi na kung kuan ko padri nga sa kuan kanang gusto katong ingon ang pare nga mura na ako. Kaya to nakajerjer ko padre dito sa dagat. Tao mo rin isda. Oh, ano. Dito sa kalibre sa murag baka. Dito sa maatas mga guys, oy murag unggoy. Oh, nya. Dito sa Kapanaryo pa rin nakakuha kita, murag ako. nalahi man tong ako Ang salty mo ba? pero ang panglawas ko pare joke lang niya Para joke rin yan. nanglawas ka niya pero sa man babae laki ulit ako daga sa biyuta sa man so nga parang bayot mo ko padre yan ingro sa kanya ko sumbinto joke only sama yung pala ka tagaluman no Kala ko ang pasol diyan. RMN